karon nata sa message 2. Mga butang diri nga gipakita mao nga ako laning basahon ni akong gikatandugan ngut kay taas kay ni Marks nga pagbisahe kapit 2 oras. Amen. Niya ang title diri mention mao nga ang gikahimutan sa Dios. Niya duha ra ni ka Roman numeral. Ang Roman numeral 1 ako ani taman sa 1 point if o 1 to 5. Ang numeral number 2 duha mami dito ni Brother Richard. So diri yang isulti ni Ed Marks dakong butang karon nato nga makita ang Dios naay panginahanglan. So pabuksan unta ang atong mga mata igsuon kung giingon man Badjuros kaingon ta nga kita ra dunay panginahanglan pero ang Dios usab dunay panginahanglan. Busa gakilhanan ta o mabuksan ang atong mga mata nga ang Dios karon dunay panginahanglan. Niya di lang dunay sa panginahanglan kundi tagbuo nato ang panginahanglan sa Dios. Una makailata makita ta nga ang Dios dunay panginahanglan. Ikaduha mao nga tagbuo nato ang panginahanglan sa Dios. Kung matagbo usab ng atong kung tagbuo nato ang panginahanglan sa Dios, tagbuo usab sa Dios ang atong panginahanglan. Amen. Dayon nasayod ang Dios sa atong panginahanglan. Daghan tag mga pagantos o pagsulay. Yang gitagaag pagtagad diri kini akong pagantos o pagsulay sama ni Job. Nasayod siya unsay panginahanglan ni Job. Ang Ginoo nasayod sab sa atong panginahanglan. Unsa may panginahanglan ni Job nga gitawag man naman siya og tulid, matarong, dayon upright siya, dayon gitawag pagid siya og kanang hadlokon sa Dios og hadlok pagid siya makasala. Milikay siya pagkasala. Pero unsa man ang panginahanglan ni Job? Ang panginahanglan ni Job mao nga kulang siya og Dios. Amen. Siya siya maayong tao, apan dili siya Dios tao. Busa ipahiluna sa Dios ang circumstansya ni Job bisan nato. Imuon siya nga desperate diha sa Job 13 nga wala siya masayod sa nahitabo niya. Ano man, sa 13 kay doon na may natago sa iyang kasing-kasing. Labing minos midangat si Job sa iyang konklusyon sa 13. Nya kining 13 giparisa ni sa episode 3:9 nga dunay natago sa kasing-kasing sa Dios. O kini natago mahitungod kalabot natong tanan, di lang kang Job. Unsa may natago sumala sa episode 3:9 o sa Job 13, ingon siya dunay natago sa kasing-kasing sa Dios. Unsa man ni nga natago sa kasing-kasing sa Dios nga gipakita sa episode 3:9, dunay natago sa kasing-kasing sa Dios may tungod sa kalabot natong tanan ang pamatigayon sa Dios og misteryo nga natago sa tanan nga kapanahunan. Unsa man ang natago sa Dios natong tanan ilang sa personal naasab sa hiniusa mao ang pamatigayon sa Dios. Busa ang atong title naghisgot nga ang gikahimutan sa Dios. Unsa man ang gikinahanglan sa Dios o kasamtangang kinahanglan sa pahiuli karon. Amen. Mabuksan ang atong mga mata. Walay laing gikahimutan nga natago bisan pa panahon ni Job sa tanang mga katuigan, sa tanang kaliwatan kini natago. But praise sa panahon ni Paul, nato karon nga mga magtotoo, gipadayag mao ang pamatigayon sa Dios. Ang pamatigayon sa Dios mao ang iyang gikalipayan sa iyang kasing-kasing. Ang pamatigayon sa Dios himuon nato nga kasinitian o kini nga pamatigayon sa Dios mao ang panimalayon
ug mao ang pagpaambit sa iyang kaugalingon nga higanato. Walay laing gikalipayan ang Dios o gikinahanglan sa Dios mao ang kamatigayon sa pagdumala o pagpaambit sa iyang kaugalingon nga higanato o gihatagan o gibugaton diha sa atong espiritu. Ang pagpaambit sa Dios, ang itagag bugaton mao ang pagpaambit sa Dios iyang kinabuhi nga ninato sa atong espiritu aron imuunta sama niya sa kinabuhi o kinaiya dili sa pagkaulo o ranggo alang sa iyang pagpadayag sa universo mao kana ang iyang pamatigayon. Amen. Nya unsaon niya pagtuman ang iyang pamatigayon pinaagi sa iyang Diosnong pagpaambit. Kinahanglan do natay lawak sa sulod nato. Kung moingon ta nga kontento na ta og miabot na ta sa dangatanan sa pag-abot sa tigom ingog nakadungog naman ta nang minsahiya mahimong walay lawak ang Ginoo dinhi nato. Dahil ang atong kaugalingon walay bag-ong butang sa atong pagkatao. Di ba? Sige naman yung balik-baliko ning minsahiya ingon si Ed Marks. So, karon gibalik na sab kini pamatigayon sa Dios. Mao ang ikalipayan sa kasing-kasing sa Dios o mao ang panginahanglan sa Dios. Kung dili nato tagaan siya luna sa atong kasing-kasing, moingon ta wa naman na sige naman ang isulti gibalik-balik naman na walay bag-ong elemento ngani sa atong pagkatao. Diha sa Mateo kapitulo 6 city o 5 6 city nagdisgot diha about sa batakang balaod sa gingharian sa mga langit. Ang una yung gisulti sa Ginoo bulahan tong kabus og espiritu. I hope nga kita karon nga naminaw na kadungog na ani balik-balik mahimo unta tang kabus sa espiritu. Nga naman kung kabus tag espiritu gingon diri atua ang gingharian sa mga langit. Ang gitawag niyag bulahan sa English blessing. This mao nga nagpasabot ni nga kalipay. Amen. Og ang gitawag og kabus nagpasabot ni og basyo sa tanang nakaokupar nato ug nimo. Bisan karon ang atong kasinatian ni Kristo. Amen. Kung dili ta basyo, dili ta makadawat sa bag-ong mga butang diha ni Kristo. Papan kung basyo ta, praise the Lord, makasulod ta sa mga bag-ong elemento ni Kristo nga ninato o makasulod ta sa kasinatian ni Kristo alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Amen? Alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo, alang sa pangasawuno ni Kristo, ug alang sa gingharian ni Kristo. Busa kining tanan na pulong, bulahan nagpasabot, malipayon, pagsinati sa pagpaambit sa Dios, kana labing minos nato og nimo, unsay labing maayo nimo og nako, maoy makalipay sa Dios. Karon si Job miagig daghang mga pag-antos. Nasayod siya. Men, pero daghang nagbasa sa basahon sa Job nga mga pilosopiyang mga tao nga nagbasa sa basahon niini. Pero sa pagbasa nila, naglantugi ra hinuon sila o wala sila makaila. Unsa ning mga butanga nga panginahanglan sa Dios o gikalipayan sa Dios ining mga butanga. Apan salamat sa Ginoo. Amen. Kita nga naa sa payuli sa Ginoo. Amen. Nakasabot ta sa basahon ni Job. Amen. O di ang introduction ni Ed Marks. Then yun siya si Job kani. Sa katapusan nga kita siya yun siya nakadungog ra siya sa Dios. Pero karon yang konklusyon, salamat nakakita na siya sa Dios. Unya dunay ka atbangan ni kung kita di lang ta makadungog kundi makita sa Dios lahi ang makadungog o lahi ang makita. Nya naman kung kita makita sa Dios, dihang makita ta sa Dios niya,
Amen. Moingon ta nga iluod ta sa atong kaugalingon. Amen. So dunay response nga mailhan nato ang atong kaugalingon ug di na ta ganahan sa atong kaugalingon. Busa mao ni ang kahimtang ni Job og nato mga igsoon. Dinhi dunay pagpamulong ni Brother Lee nga brother ni Apostol Pablo nga dili siya kontento. We are not contented. Dili ta makontento nga masama unta ta sama ni Paul. Hantod siya matapos ang iyang kinabuhi. Kanunay nangutana sa Ginoo, who are you, Lord? Amen. Karong buntaga mangutana ta kinsa man ka Ginoo og masayod ta niya sa hilabihan gayud. Hantod nga mo arrive ta. Amen. Sa gikahimutan sa Ginoo mga igsoon. So salamat sa Ginoo mga igsoon. Mao ni ang introductory word sa pagpamulong sa atong igsoon. Nini nga pagpamulong makahatag na tog impresyon nga ang pamatigayon sa Dios mao ang gikahimutan sa Dios. Anita sa numeral number 1. Amen. Wala man ko'y kuangod, wala ko'y computer. So namoy outline tanawa lang yun numeral number 1. So diri gingon diri nga God good pleasure, His heart desire is to meet the demand of this age, which is God need in this age. Ang gikahimutan sa Dios nga gitinguha sa iyang kasing-kasing pagtagbo man sa gipangayo ning panahona nga mao ang panginahanglan sa Dios ning panahona. Unsa ang gikahimutan sa Dios mao ang gitinguha sa iyang kasing-kasing. So ang iyang tinguha sa iyang kasing-kasing mao man ang pagtagbo nga gipangayo ning panahona karon, dili atong miagi kun dili karon. Amen. Nga mao ang panginahanglan sa Dios ning panahona. So badlisin ninyo na may igsoon, gipangayo ning panahona. Pagtagbo man ning gipangayo ning panahona nga mao ang panginahanglan sa Dios ning panahona. So dunay gipangayo ning panahona ug dunay panginahanglan sa Dios ning panahona. Unsa man ning gikahimutan sa Dios ug gitinguha siyang kasing-kasing nga matagbo sa gipangayo ning panahona nga mao ang panginahanglan sa Dios ning panahona. Ang tubag ana maigsoon mao ang point 1. Point A. Diri ang point A ingon siya wala magkinahanglan ang Dios og espirituhanong mga higante. Amen. Ning panahona nga gikinahanglan niya mao ang paghimatuod sa lawas. Utrohon ako, wala na magkinahanglan ang Dios og espirituhanong mga higante ning panahona. Ang gikinahanglan niya mao ang panghimatuod sa lawas. Unsa ang gikinahanglan? Karong panahona mao ang panghimatuod sa lawas. Ikaduha, nga mao ang realidad sa lawas ni Kristo nga mohingpit sa bag-ong Jerusalem. Dayon, pagtuman kini sa tinguha sa kasing-kasing sa Ginoo, sumala sa iyang pulong kalabot sa pagtukod sa iyang lawas. So, nakita niyo point A? Okay. Naramay soon. Amen. So, dinhi, gipakita nga diri sa Mateo 16:18, amen. The greatest prophecy in the Bible, ang dakong propesiya sa Biblia naa sa Mateo 16:18. Unsay giingon niya dire? Human si Pedro nakita sa Revelation may tungod ni Kristo. Di lang Kristo kundi Revelation may tungod ni Kristo. Nya gingnan siya sa Ginoo, bulahan ka Juan Barjona sa kini dili gipadayag sa dugo ug sa unod kundi sa akong amahan nga nasa langit. Sa ibabaw nining bato Pedro pagatukuron ko ang akong iglesia. Amen. Ang gikalipayan sa Dios dinhi mga igsoon mao nga duna siya panghimatuod sa iyang lawas ug realidad ni Kristo nga mahingpit sa bagong Jerusalem ang pagtukod sa lawas. The first
chapter, verse in the Bible, the great prophecy in the Bible is Matthew 16:18. Nga tukuro niya ang iglesia. Nya kini nga pagtukod sa iglesia dili sa mga higante, kundi sa tanang mga balaan. Aron mapahimatuod ang lawas ni Kristo ug manaa sa realidad sa tanang mga balaan, mao ang tukuro niya ang iyang lawas. Dinhi taas kay ang pagpamulong sa tuigsoon, mao nga kung basahon nimo ang Episo 4, versikulo 1 taman sa 16, ilabihan. Amen. 11. Kung imo yung tanawon may igsoon, mao nga diha sa lawas human mabanhaw ang Ginoo sumala sa Episo, nikayab siya. Ibihag kaniya og na ang mga gasa nga iyang gihatag, dunay uban nga mga apostoles, propeta, ebanghelista, magtutudlo og magbalantay. Amen. Para asa man kini mingigsoon ngadto sa buhat sa pagpangalagad. Nya kining mga ginasahan, amen, dahil ng Ginoo mingigsoon kining mga ginasahan mao ni mo perfect sa mga tanang mga balaan, o ang tanang mga balaan nga mo ma-perfect, mahingpit, ma-equip, mao ang bubuhat sa pag-alagad. Amen. Aron matukod ang lawas ni Kristo directly. Ang mga balaan nga mahingpit sa pagpangalagad, buhat sa pagpangalagad, mao ang direkta nga mutukod sa lawas ni Kristo. Amen. Dinhi dunay duha ka point nagiingon. Number 1, mao dunay joint supply, mao ang mga gifted ones. Amen. Praise the Lord. Ikaduha, dunay gitawag operation sa tanang mga balaan. Dadihang ma-perfect sa mga gifted ones sa ministry nga pagpangalagad. Diha ang mga balaan mga igsoon, mao ni ang mutukod sa lawas ni Kristo may igsoon. Mao ni ang pinahanglan niya nga mao ang paghimatuod sa lawas. Mao ni ang realidad sa lawas ni Kristo. Mao ni karong panahuna ang gikinahanglan sa pahuli sa Ginoo nga wala may tabo kanhi mga igsoon. Kanhi maura ang mga dagkong mga higante nga mga espirituhanong mga tao, pero wala nagpahimatuod sa lawas ni Kristo, wala manaa sa realidad sa lawas ni Kristo nga musangkot sa bagong Jerusalem, o dili mao ang pagtukod sa lawas ni Kristo. Usa dinhi iyang gisampol diri nga sama sa atong kita naman tayo lawas, sama sa atong kumingking. Kung atong naikatol sa atong dalungan, ang kumingking mao'y gamayng bahin sa lawas, nga mao'y atong ikalot sa atong dalungan, isulod, dili ang dagkong mga bahin. So, ipakita ang pagtukod sa lawas si Kristo, although dunay joint nga nagsangkap nato, nag-perfect nato unto the work of the ministry, ngalang pagpagalagad, pero ang direct nga pagpagalagad, kitang tanang mga balang, kinahon og verb yang gisgutan diri, dili data matuya sa mga pagtulunan nga hangin, sama sa mga gadais, kung dili makita nga ang tanang mga balaan mahingpit aron direkta sa pagtukod sa lawas ni Kristo, saman si Ananias, sa dihang si Saulo, sa iyang first nga pagkakabig, gisugo sa Ginoo, nga paadtuon si Saulo aron mahimo niyang dakong sudlanan na magmahituod sa Ginoo. Si Ananias isa ka gamayng bahin sa lawas sa Ginoo. Amen. Pero party siya sa pagtukod sa lawas ni Kristo mga igsoon. Amen. Praise the Lord. Busa pagtukod sa lawas, musangkot sa bagong Jerusalem, dinhi dunay gisulti sa atong igsoon ba nga ang apostle diri nga gifted ones, sent one, gipadala sa Dios ang mga apostoles. Pagkabalo mo establishar og mga iglesianan. Pero ang propeta diri, dili lang ang purpose niya pag-predict, kundi nag-speak siya about sa pagtulunan sa mga apostoles, teaching, kundi magmulong siya og Dios, mumulong siya alang sa Dios. Dayon kini nga pagpamulong nini kini mga ginasahan nga nagsangkap nato, dunay revelation nini, nagpakita ni sa Korinto nga ang pagpropesiya
ang tanan makapropesiya sa 31:14-31 can all prophesy one by one. Aron ta encourage, dunay consolation. Then dunay mga tao nga muabot nga dili magtotoo, makaingon sila naagi Dios nila napita. Para asa man Sampag daghang taghibalo ka paburot pero kini nga pagpropesiya nga gisigutan diri for the building up of the body of Christ. Aron matukod ang usa ug usa diha sa gugma. Yung gitagaan niya pagtagad ang ebanghelista ikaduha, itugo niya si Timoteo, ni Pablo ni Timoteo nga magsangyaw. Wala maingon si Pablo nga ikaw ebanghelista kundi buhaton nimo ang ibuhat sa ebanghelista sa pagsangyaw. Amen. Murang nayang example ni Edmark dire sa iyang coach. Nga miadto siya nagsulti sa Ginoo. Nya pagabot dito nanangutanan niya, dayon ningon siya ako si Edmark yung coach pag adto niya gipasulod siya iyang isangyawan. Nya dinhi nagpakita ni nga mubuhat ta sa buhat sa mga ebanghelista nga gipakita diri basta magigsuon ba nga kitang ang tanang bahin bisan although dunay mga gifted ones nga gipakita sa Mateo kapitulo 25 nga dunay 5 talent, dunay 2 talent, dunay 1 talent. So dinhi na impress ko ba nga gipakita diri nga ang 5 talent may igsuon mo ni ang mga dagkong ginasahan sa lawas. Amen. O napoy 2 talent siguro sa matag bahay nato dunay pipila sam nga nay talento nga inani gikan sa kabuhatan o sa learning na ugmad ni nga talento. Yan namungag 5, napoy 2 namungag 5 niya mingon siya bula ding ingon siya matinumanon nga ulipon timanong ulipon ang 5 namungag 5 gingnan yang agalon maghari ka sa 5 ka nasod sa dinhi og ang 2. Pero andiri ang problema ang usa. Pero ang gitagaag gibugaton sa atong igsuon kung ang usa ka talento nga may igsuon ilang gamiton ugmaron ilang deposito sa bangko kung dunay pulo ka may igsuon mas labaw pa siya kagamitan sa isa 5 ka talento. Muna ang ingon natin igsuon dunay atong igsuon yang hisgutan nga di sa ka indig niya di sa kaapa sa may musangyaw pero kung ang matag usa mga igsuon. Amen. Makasangyaw. Praise the Lord. Ang exercise ang ilang function magamit ang usa ka talento sa may metabo mao nga matukod ang lawas ni Kristo. Amen. So daghang ka siya mga bersikulo nga gihatag ora gani og dili na to gamiton og espiritu magdili ta kasabot. Pero dinhi sa dihang atong bansayon ng espiritu iyang gikuha pa tong Korinto 4:6 nga si Pablo gagikan siya sa kangitngitan, niya gibalhin siya gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag sa Acts. Niya gikan sa tanas ngadto sa gingharian sa Dios. Amen. Yan yang gipasa ang bersikulo kani mahitungod sa ebanghelyo ba yang gipasa ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 2 nga katubang ang kabuhatan ng Hiob, dayon ang espiritu sa Dios naa sa katubigan. So sa dihang musangyaw ta ingon nga ebanghelyo, praise the Lord, dunay espiritu nga naglublob. Unya yaning ipakita usab dugang nga pagsaysay niya may tungod sa diha sa unang Pedro nga amen yang espiritu nagbalaan nato dayon ibiwan tag sabligan ta sa dugo sa Ginoo. Diyan yang gibalik na pod ang Juan nga diha niya ang kahayag ug ang kahayag na ang kinabuhi. Ya kini mo'y function ba sa matag usa nga mga naay talent kung makita nato ni. May igsuon kung buhat ta. Ibuhaton na to ang kagamitan paglihok diha sa lawas ang matag usa matukod yun ang lawas ni Kristo may igsuon. Amen. Naingon ba siya nga katong espiritu dito sa daang tugon mao to ang nangita nga espiritu sa Lucas 15. Unya kini nga espiritu mao ni ang anak ni Pauli. Na appreciate ako ni Megsoon while sa unang ay tiro
wala okay ra, wala lang, pero kung imong sudlon ang pagbinsay sa tuition, wow, pagkadato aning point A, mao nga ang matag bahin kanang one talent, di lang ilubong. Amen. Ato ning gamiton nga i-deposito sa bangko, ginansa ni. Amen. Mas mao ni ang direct nga makatukod diha sa lawas sa Ginoo. I hope nakuha ninyo ang point A, mao ni gisulti sa tong igsuon. Tungod sa panahon, matukod sa point C. Point B, sorry. Ang point B, gingon din, niingon ang versikulo 15 o 16, nga mutubo ang tanang bahin. Mao ni akong gitagaging pasayas kini. Sa lawas, ngadto sa ulo, ug mulihok gikan sa ulo. Busa ang tibok lawas, pinaagi sa lutahan nga nagsangkap og pagpalihok sa matag usa ka bahin. Maoy nagpatubo sa lawas aron matukod sa iyang kaugalingon diha sa gugma. So naay diri lutahan nga sangkap, mapagingon ako, join, supply, niya operating sa matag bahin. Amen. So ang matag bahin mga igsoon mutubo diha sa ulo. Amen. So point C, isip mga ministro karong panahuna, mga sumbanan nato sila ni si Brother Lee, aron mahingpitang ngadto sa buhat sa pagpangalagad, ngadto sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Gihingpit ta karong panahuna aron mahimong naglihok nga mga bahin sa lawas ni Kristo. Amen. Kining atong mga meeting karon sa ministry mga igsoon, sa mga ginasahan, mao ang paghingpit karong panahuna aron mahimutang naglihok function nga mga bahin sa lawas ni Kristo operating. So dinhi mga igsoon, salamat ni Brother Ni o Brother Lee. Amen. Ang ilang ministry mao ang pagpalihok sa tanang bahin sa lawas ni Kristo. Sa 16th century, amen. Sa 16th century gipabangon sa Ginoo si Martin Luther. Pero wala ni mo nagpalihok sa lawas Kristo, ilang gisaysay ni may tungod sa pahiuli sa Ginoo. O nasayod man ta nga si Luther, ang iyahang participation o naambag diha sa pahiuli sa Ginoo mao ang justification by faith. Kay karon napamangani ng mga tao ron nga maluwas pinagi sa pagbuhat og matarong, pero dire dahil ning Ginoo nga si Luther, amen, gigamit si Ginoo ning 16th century, mao nga ang iyang na-discover nga kamatuoran mao nga ang tao mamatarong pinaagi sa pagtuo. Praise the Lord. Sa tao magigamit sa Ginoo. Ikaduha, dinhi sa 17th century, gitawag siya Moravian Brothers. Moravian. Inya ang nanguna nila nini mao si Sindro. Naghisgot niya about sa kaluwasan o sa iglesyanong kinabuhi. Amen. Sa 18th century. 17th century, sorry. Ikatulo mao ang gitawag niya 18th century. Kinsa man ning mga tawhanan sa 18th century, mao ang ipabangon si John Wesley o si John Wesley. John Wesley o John Wesley. Unya sila lig-on gyud sila nagpahimutuod ni Kristo. Gilutos, gibato, unya kanunay bisan sa kabayo na ang basahon magbasa. Amen. Mao ning mga tawhana ang gigamit sa Ginoo, pero wa pa gyud mo nagpadayag din panahona alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Sa 19th century dinhi doon na po'y gipabangon sa Ginoo. Gikan ni sila sa Ireland. Unya mao ni si John Nelson Darby. Amen. O si Dean Alford. Gitawag ni siya mga brethren. Gitawag ni mga igsuon. Amen. Praise the Lord. Niya ang ilang kagamitan nga diha sa partisipasyon sa probisyong payuli sa Ginoo maigsuon. Si Nelson Darby mao ang
nagpatinaw sa Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation. Mura ni siya si Brother Lee. Amen. Karon gipadayon sa mga Bleeding Brothers nga duna tay kanunay karong sunod mao na pod ang gitawag og 1 Samuel o 2 Samuel mao ang crystallization, pagpatinaw. Kini mo sila gigamit sa Ginoo. Then mao to ang 18th century no. Ang 19th century mao nga 18th century mao sila ni Nelson Darby ang sunod mao nga mga gigamit sa Ginoo. Mao ni sila si gitawag og si Hudson si D.S. Melton. Amen. So dinhi may igsuon. Ana pa dahil si D.L. Moody. Amen. Sunod nila ni Darby o ni Jean Alford. Naa si D.L. Moody. Kini si D.L. Moody nagpakita ni diriba nga ingon tong mga maglulutos niya nga sunugon ang tanang basahon. Ingon siya nga dili lang sunugon ang Biblia. Kini siya matinumanon gyud siya nga nagpahimulos diha sa Ginoo may igsoon. Dayon naa diri ang mga nuka. Amen. So balik lang taw ni Darby mao ni ang gasa nga gihatag ni Brother Lee. Itong basahon sa pagpatinaw nga tulo ka tuig to sila ato kung tan-aw sa collective board sa Manila. Yang gitagaan og gasa si Brother Lee tungod ni Brother Lee sa basahon ni John Darby. Di human ni Melody dinhi migsoon na si Melton. Amen. Dahil ko nang Ginoo migsoon niya gikari siya sa Inglaterra miadto sa China, Mainland China. Unya nagsulob na siya og dining kustombre sa insik. Ingon nga tigsuon nga kini nga pagpamulong niya sa kaluwasan. Amen. Mao ni ang wala na Hudiyo, wala na Kristiyanhon. So nagpakita ni Migson hangtod ni Hudson Taylor ini nga sitwasyon naghisgot ni may tungod sa kahimtang sa kalibutan. The situation and the world situation and the present age mao ni si Hudson Taylor mao ni ang iambag diha sa pag-uli sa Ginoo. Then nilang igo ani na pa si Josephine Lewis. Amen. Ang iyahang iambag mao ang nagpakita kung masahon nato mao ang kamatayon sa Ginoo. Amen. Dayon sa katapusan din na pa si Walter o si Otis Park nga mao naghisgot about sa pagkabanhaw. Kini mga tawana dunay nakita pero salamat sa Ginoo sa panahon sa 19 nila ni Brother Lee. Padayon sila ng sumpay ni Megsuna. Amen. Sa collective work of watchman of witnesses sa presumptuous. Dunay pangimatuod dito nga sa pag-alagad ni Brother Lee. Mao gining mga tawhana ang mutagbo sa panahon sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Og mao ni ang mga gidasahan nga mga tao nga naa sa pag-uli sa Ginoo karon nga mohingpit sa tanang mga balaan. Sila mo'y nagkita si Brother Ni ug si Brother Lee. Bisan ang kahimtang ni Brother Ni. Amen. Nga namatay siya dito sa Mainland China tungod sa komunista pero sa before siya namatay dunay kaulangan ang iyang pag-alagad na hunong anuman tungod atong ikuruntina siya sa iyang mga co-workers. Amen. Nga gingnan og naibay. Pero wala kabalo nga iyang ginikanan niya. Iundang siya siyang pag-alagad pero dinhi si Brother Lee nakatabang niya. Giingnan niya si Brother Lee nga ako wala mo sunod og tao kung dili misunod ko nimo tungod sa imong pananahon. Kung dili ka mo padayon sa imong pananahon, ako mo padayon sa imong pananahon. So si Brother Lee nakat-on siya sa pagpangalagad ni Brother Lee. Amen. Sa ato bang makita mga igsoon? Unya kini si Brother Lee, kung imong tan-awon, ang bag-ong tugon kapila baliko niya pagbasa. Umano niya ang bagong tugon
o isang simana kasa. Kung imo nang itahin sa mga 300 ka panahon nga humanon ni brother ni ang pagbasa sa Biblia o sa Bagong Tugon. Nya ingon pa siya nga si brother ni isa kagatos niya nabasa ang Revelation. Sa kagatos niya nabalik-balik pagbasa. Kita wata ka human og sa kagatos bisag gani kanapulo. Pero si brother ni nahuman niya sa kagatos ang Revelation sa pagbasa. Grabe ang atong igsuon. Pero ingon siya bisan tuod na humana niya og si brother Lee, og brother ni na human niya ang Biblia sa kasimana na human niya kausa. Og na human niya ikanagatos ang Revelation, pero ingon siya naa siya gikabalak-an nga ang Efeso 4 kadi 4 11 og tabag 16 nabalaka siya nga kanus-a kani matuman ang panginahanglan sa Dios. Nga matukod ang iyang lawas. Kini natandog kay ko ni Megson, kini ang iyang hingawa sa iyang kasing-kasing ang kapitulo 4 sa Efeso nga ang tanang mga balaan nga gi-perfect sa ministry mubuhat unta sa pag-alagad aron sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Pero salamat sa Ginoo mga igsoon sa pagpangalagad ni Brother Lee. Amen. Kamu na ibasa ana kang sa collective work watchman ni Obitisli. Sa pagpangalagad ni Brother Lee, mao gini 1962 adto sa Amerika. Ang iyag yung tumong ang magpangalagad. Amen. Ang atong mga igsoon. Amen. Naghatag yun nga ang tanang katong usa katong tanan nga mga balaan mahingpit, ma-equip aron duna sila function aron mapalihok ang tanang bahin aron matukod na ang lawas si Kristo ug manaa na ang pahimatuod sa lawas si Kristo ug manaa ang realidad sa lawas si Kristo nga musangpot sa bagong Jerusalem. Mao ni ang gibugaton nga gihatag sa atong igsoon. Amen. Busa mapukaw unta ang mga igsoon karon. Amen. Dili nato ipakagamay nga ang atong talento usara. Amen. At least wa ta ng 5, wa ta ng 2 pero naatay usa. Amen. Kini ang gitinguha sa kasing-kasing sa Ginoo kung uli ang function mao ni ang gipinahinanglan karon sa Dios karong panahona ug mao ni ang ministry karon nga gihatag karong panahona nga mutagbo sa panginahanglan sa Dios nga iyang gikalipayan mao nga ang tanan maka-function makalihok aron ta matukod ang lawas sa Ginoo og makabalik ang Ginoo og naa ang mananaog katong kapitulo 1 mensahe 1 mao to ang panginahanglan sa Dios karon gipakita diri kining na diamante nga ang matag usa tanang bahin sa tibuok lawas makalihok. Amen. Mabuhat niya ang gibuhat sa mga ginasahan. Makasangyaw ta, makapropesiya ta, moadtog pa nagkatigom. Amen. Makapamulong ta, dili routine, dili balik-balik kun dili tungod ni kay nahingpit ta sa pagpangalagad sa mga Jewens. Amen. Daigon ang Ginoo maigsoon. Amen. Point D. Makaulang sa paglugwa sa pagpangalagad sa iglesia ang espirituhanong mga higanti. Kinahanglan makita nato kung unsa ang iglesia sa tiunay gyud. Amen. Magpalugwa ang iglesia sa lawas ni Kristo kung mulihok ang tanan dunay usa ka talanton. Amen. Nagtimaan ang mga talanton og espirituhanong mga gasa. Amen. Ug dunay labing minus usa ka talanton ang matag usa ka bahin sa lawas ni Kristo. Ben, so dili na nato ni basahon ng igsoon tungod sa kadaghan. Ben, ang akong kitandugan diri, walay problema ang 5. Amen. Pero ang problema sa 5, nga naman, kay magsalig na ang usa. Amen. Ang gitagaag pagtagad, dunay tinuod yun, tiunay yun. Nga mapalugwa ang iglesia kung mulihok ang tanan. Maigsoon, dili unta ta mahimong sa pag-atubang sa usa ka talanton sa 5 way problema namungag 5. Ingon ang Ginoo, bulahan ka.
Matinumanon nga ulipon, maghari ka sa 5 kanasod. So ikaduha na ang nay problema kaning usa mo nang gitagaan karong pagtagad. Ngano man ang usa nga ulipon didto sa daang tugon, atong ulipon didto sa Exodo. Amen. Kung mahigugma ta sa atong agalon, dili nato ilubong ang atong talanton. Mo na nakatandog ako. I love my master. Dili na siya buot nga mohawa, human niya magalagad pila ka tuig. Human na pwede na siya mugawas, pero kung nahigugma ka, magpabilin ka. Dayon, buuan pa yung dalunggan. Dili lang siya nahigugma sa ihang agalon, kundi nahigugma pagyud siya sa iglesia ug sa mga balaan. Amen. Kung nahigugma ta maigsoon, nagpasabot nga mahimot ang mga ulipon. Amen. Sa Ginoo, atong ibutang ang atong talanton diha sa iglesia nga mao ang bangko aron ni siya mudaghan. Aron di ta mahimong taspukan. So naata sa iglesia karon, amen, panimalay sa Dios, gigamutan sa Dios, mao ang tukuron sa Dios. Mao nga salamat sa Ginoo, mahimutang mga ulipon nga giingon nga matinumanon, dili tong taspukan nga ulipon. Amen. Kini gitagaan pagtagad ang matag usa ka talanton. Amen. Kumamunga lang tag-usa, amen. Dakog kahimuan ngano man mao ni ang gitingwa sa Ginoo nga makatukod sa lawas ni Kristo. Busa diha sa atong mga panagkatigom, unsa ka klase nga panagkatigom, dunay pagsangkap sa Ginoo para asa man aron ma-perfecta, mahingkip, ma-edify ta para asa man aron ta makalihok sa pagtukod sa lawas si Kristo. Daygon ang Ginoo mga igsoon. Amen. Busa point 1, alang sa buhat sa Ginoo, di kinahanglan nato ang talantong espirituhanon gasa aron masangkapan ta isip maayong mga ulipon nga mutuman sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Paalagaron gyud nato ang tanang dunay 5 ka talanton ug dunay 2 ka talanton. Apan labi, mga igsoon, apan labi pagyong palagaron nato ang tanang dunay 1 ka talanton. Grabe may igsoon, no? Apan labi pagyong natong tanan dunay talanton. Busa aron matukod ug malipay ang Ginoo, amen. Di ta mingon nga ay alang naguna nila kay mayo man kay sila mumensahe, ako mangkoy gasa. No, dili ta excuse. Kundi labi yung palagaron ang usa. Ang igsoon na ingon siya, kung dunay napulo, katag sa katalanton, lupigo niya ang 5. Nga usaray talanton. Di ba? Gusto mo igsoon? Kung sa iglesyanong kinamoy gamay ra ginay 5. Gamay ra ginay 2. Naaman pero gamay sam ragon. Pero ang gitagaan ang pag-alagad ni Brother Ni ug ni Brother Lee. Amen. Ang matag usa can all prophesy one by one. Ang matag usa makapahimog pagsangyaw sa mayong balita. Makahimo sa pag-shepherd sa mga igsoon. Makahimo sa pagtawag na to nga pag-edify sa mga igsoon. So kung mabuhat ni sa 5 ug 2, kung dunay napulo ka mga igsoon, mas dako ang kagamitan ug mahingpit ang tanang mga balaan. Ang pulo makadalag pulo. So daghan ang tanang mga balaan mga igsoon, matagaag pagtagad sa paglihok diha sa lawas sa Ginoo. Point 2. Kung saon ang 5, kun usahon ang 5 nga dunay 1 ka talanton, katumbas na sila sa usa nga dunay 5 ka talanton. Kun ipagula ang tanang dunay 1 ka talanton nga naa sa iglesia karon, ang ilang mga talanton dili na kinahanglanon ang daghan kaayong dagkong gasa diha nato. Sa paggula lang sa mga dunay 1 ka talanton, mabuntog na ang tibuok kalibutan. Grabe. Amen. So, point 3. Kung dili magkapagula ang mga dunay 1 ka talanton, ang buhat nato mapakyas kini. Ang 2 Timoteo 2:2 ug Epeso 4:11.
maoy paagi sa pagbuhat nato karon. Kadturang nanudlo sa uban nga mubuhat ang mulampos diha sa pagbuhat. Ang pagtukod sa iglesia karon nag-agad sa paghingpit o pagtukod o pagbabangon sa mga dunay usa ka talanton. Gikinahanglan karon mao ang mga taong makagiya sa uban ngadto sa kagamitan nila sa pagalagad sa Ginoo alang sa iglesia, dili mga taong mupuli sa uban sa ilang pagalagad. Mao ni ang gibuhat ni Brother Lee. Ingon ang mga blended brothers, gigiyahan silang ni Brother Lee. Tanan niya mahimo niya iyang gigiyahan, gitudlo aron magagamit sa pag-alagad. Munang salamat sa hangtod karon ang mga igsuon. Siguro maingon ta nga kuan man namulong ang ilang pagpamulong karon sa ministry mao ang paghingpit nato aron ta mahingpit aron ta makaalagad bigsoon. Kung ano ni basahon bigsoon aron nihatag nato ni Brother dating igsoon nga mosunod Richard. 20. Gipauli sa Dios ang labing lisod nga butang karon. Nga mao ang katumanan sa Efeso 4:11-16. F, Brad, F. Oh, yeah. Kinatapusang buhat sa Dios pagpahiuli man sa panghimatuod sa lawas. Amen. Point F. Yeah, we explain ni madugay ta. Makita unta nato klaro kay ang outline. Makita unta nato ang posibleng makadaot sa lawas, ang sayop nga paggamit sa espirituhanong paninguha. Mo ang basahon, basahan lang ang pamito ni Brother Lee. Kalabot sa history sa Revelation sa Lord's Recovery. Point 1. Sa kawaan nga siklo, mga tao sila Mr. Pin Lewis ug sa Austin Park nga dunay habog nga espirituhanong kabugat nga nag-usa na unta sa pagbuhat apan nabahin sila sa dili espirituhanong pagkausa. Nagpakita kini nga posibleng mo resulta sa pagkabahin-bahin ang espirituhanon. Puwento, klaro na ni Migson. Nasayod si Pin Lewis sa subjektibong pagsinatik sa kamatayon sa Ginoo ug nakita sa Austin Park ang pagkabanhaw ni Kristo ug ang kinabuhi sa pagkabanhaw apan kay duna man siya kaugalingong espirituhanong kaybalo ug gibati niya nga labaw sa espirituhanong kaybalo niya kang Pin Lewis nibiya siya og nagsugod sa kaugalingon niyang buhat. Mabati man gani nag-indigay sila. Mo ni resulta kung dili ma-perfect mo nang lisod ang mga higante sa panahon. May tabo gyapon nato ni Migson. Kasi na espirituhanon si Austin Park, taphaw ang pagsabot niya sa iglesia kay wala man siya igog pagsabot sa iglesia, sa pagkausa sa iglesia o sa pararan sa iglesia. Sa ikaduhang katapusang pagbisita niya sa Taiwan, nagpadayag siya pagbingkilong mga hunahuna o nakadaot nga gumikan ini og napulo kapilo ug kalim-an kapilo man gani ang kadako kaysa natabang niya. 4. Sa wala pa makadtong panahona nakikiusa og nagkauyunay mi apan nahimong mga hinungdan sa pagkabinbayan kadtong niingon nga natabangan sila ni Brother Austin Park. Katapusan, kinahanglang mahimog yun tang tinuod ng espirituhanong mga tao kadtong gidominahan, gidumilian, gidumalahan, gituduan, gipalihok, gibutan, gikontrol o gigiyahan sa nasagol nga espiritu nato nga tinuod nga espirituhanong tao nga nagkinabuhi uyon sa espiritu magbuhat ug mamulong sa tanan dili lang diha sa iyang espiritu kundi diha sa lawas. Pinaagi sa lawas ug alang sa lawas kung tinuod tang espirituhanong magsingkamuton ta sa pag-amping sa pagkausa sa espiritu diha sa bugkos ni pagdayeg nga nahiusa. So, maigsoon, salamat sa Ginoo sa pagpamulong sa ITRO. Amen. Nga mao ni ang paginahanglan sa Ginoo og sa panguli karon nang iyang gikaymutan nga ang matag usa nato nga mga bahin. Amen. Ma-recover ang atong function. Dayon ang Ginoo.
Si Richard po ito. Kinahanglan kita mga igsoon nga mahimutang basiyo para makadawata sa mga bagong butang sa Ginoo. Ang panginahanglan anyway, sorry kayo mga igsoon na ay distraction gamay. Pero bisan sa mga distraction, padayon untata nga magbukas diha sa Ginoo. So ting Brother Josue ganiha nga we need to be open, basiyo, or in spirit to receive something from the Lord. Ang hinaota nga ang Ginoo makapadangat gyud nganhin nato og unsay naa sa tinguha sa iyahang kasing-kasing. Ang iyahang gikahimutan. Gi-mention Brother Josue ganiha sa Roman numeral 1, kalabot sa gikahimutan sa Dios, related siya sa panginahanglan sa Dios. Kagabi ang panginahanglan sa Dios gipakita sa ato nga dunay upat ka dagkong punto. Una, nanginahanglan ang Dios sa atong kooperasyon. Ikaduha, nanginahanglan siya og tao nga mo take over, mo role sa earth. Ikatulo, gusto niya, kinahanglan niya nga i-end kining panahon na. Ikaapat, gusto niya nga nanginahanglan siya sa mga man-child nga dakong grupo sa mga tao nga mao motapos sa aning panahon na. Pero matingala ta sa message 2 sa portion ni Brother Josue, dimension sa Roman numeral 1 ang panginahanglan sa Dios nga mao gikahimutan sa Dios. Pero pag sulod nato sa letter A, it is something negative. No, aron ta makasulod sa panginahanglan sa Dios, dapat makita nato ning negatibo nga butang mga igsoon. Sa letter A, it is no longer, dili na kinahanglan karon ang mga higanti. So dili na karon panahon sa mga higanti. Panahon ron sa mga talented ones. So kung nag-isip ta mga igsoon, kadaghanan nato kay usara man gyud. Panagsaon na kay ng 5 mga igsoon. Ingon atong igsoon, within 100 to 200 years, ang Ginoo makapalugwa ra og usa ngadto sa 2 ka balaan nga dunay 5 ka talanton. Pero ang kadaghanan tagsa halos at least kita mga igsoon naagit tay 11-1. Dili nato ikaguol ng atong usa kay karon panahon na sa mga dunay tagsa ka talanton. No, kung manglihok tang mga dunay tagsa ka talanton, praise the Lord. Ang 5, i-emphasize Brother Josue, ang 5 ka usa, comparable siya sa usa ka 5. So, di ito mag-agpas og dagko. Mo operate lang ta according sa atong function, sumala sa paghingpit sa mga jewels nga ni kanato mga igsoon. So sa mga nangunang mga igsoon, sa mga responsible brothers, sa mga nangalagad ng mga igsoon, ato yung kapangakuhan ang pag-lead sa mga balaan, sa mga tagsang talanton nga mo function according sa ilang function alang sa pagtukod sa lawas sa Ginoo. Now sa ikaduhang portion, ani nga message, related siya sa kiningiyang gikahimutan sa Dios pero kana pong makapalipay niya. Medyo usahay kining God's good pleasure, murag sige na tag kalungo. Pero manghinaot ang Ginoo mamulong nato mga igsoon. Ako lang screen share. Ang gikahimutan sa Dios, ang gitinguha sa kasing sa Dios, maoy makapalipay sa Dios. Sa English na ang kanang iyahan gikahimutan, ang gitinguha sa iyang kasing-kasing is what makes God happy. So, unsa may makapalipay sa Dios? Sa letter A, nalipay ang Dios sa paglalang sa yuta. Unsay nganong malipay man siya? Tungod kay ang Dios puno sa emosyon. Kung puno ka sa emosyon, napasabot na nga dagaya sa kinabuhi or
puno sa kinabuhi. Nalipay ang Dios tungod kay ang Dios puno sa kinabuhi. Nganong malipay man ang usa ka tawo? Tungod na kay ang makapalipay nagpasabot na nga doon na po siya purpose. Naiskutan ba doon Josue ganiha? Kung ma-achieve ang purpose, mo result na siya kalipay. Kung di gani, no, ang Diyos mabalipod ang kung dili siya ma-achieve. Walang ang Diyos, ingon niya puno siya sa emosyon, puno man siya sa kinabuhi, malipay siya, labihan po niya kalipay, na apoy panahon nga masuko siya. O kung dili ma-meet ang iyang need. So sa letter A, ang gikalipayan sa Dios, ang creation sa earth, ang paglalang sa yuta. Daghang mga tao karon nag-agpa sa langit. Gani gusto nila moadtong langit, pero ang Dios na focus sa yuta. Sa Job, gihisgutan niya din sa Job 38:4 og 7. Kalabot sa pagbutang sa Dios sa patukuranan sa yuta. Ang mga anak sa Dios, ang mga manununda, nag-awit, nagsinggit sa kalipay. Nganong malipayon sila? Nagpadayag na nga ang Dios sad. Doon ay dakong kalipay sa pagbuhat niya sa yuta. Sa pagbuhat sa langit, murag walay makita nga ingon ani kasadya o kalipay ang nahitabo. Pero sa pagbuhat sa yuta, sa paglalang sa yuta sa earth, no, labihang kalipay sa mga manununda. Ngano manalipay ang Dios tungod kay ang yuta, mga igsoon, dinhi man tukuron sa Dios ang iyang gingharian. No, unsa ka importante ang yuta? Letter B, nalipay ang Dios sa paglalang sa tao. Sa Genesis 1:4, sa ikaduhang adlaw, ingon siya maayo. Sa unang adlaw, sa ikaduhang adlaw wala siya gisulti. Sa ikatulong adlaw, kaduha niya gihisgutan nga maayo. Pagpagawas niya sa yuta o pagpaturok sa mga dinhi. Sa ikaapat ka adlaw, ingon siya maayo. Sa ikalima ka adlaw, ingon siya maayo. Pero sa ikaunom ka adlaw, sa pagbuhat sa Dios sa tao, nakita niya ang tanang niyang binuhat. Ingon ang Dios, maayo kayo. May igsoon, ingon si Brother Lee, kung maingon gani ang Dios og maayo, di gamay ang buhat. Labi na gyud kung moingon siya og maayo kayo. Yung Brother Lee, kung pagtagbo nako sa Ginoo, sultihan ko niya maayo kayo, labihan na kadakong butang para nako. Gani sa Mateo giingnan ta, katong buotan matinumanon nga ulipon, ingon siya katong naay 5, 2 ka talanton. Ingon siya, good, enter into the joy of your master. Good na ganito yung gisulti, pero dinhi, ingon ang Ginoo, maayo kaayo, napasabot ni nga, maayo kaayong butang ang paglalang sa tao, tungod kay ang tao doon ay dagway sa Dios para magpadayag sa Dios. O gawas pa ana, doon na siya, gihimo siya para magbuot alang sa Dios, alang sa himaya sa Dios, o alang sa gingharian sa Dios. So, nahimuot kayo ang Dios pagbuhat niya sa tao. Ikatulo, actually na siya 17 ka mga butang ang gikalipayan sa Dios. Ikatulo, nalipay ang Dios. God is happy in incarnation. Naayuta, nakapalipay sa Dios. Naaytao, nakapalipay sa Dios. Pero before sa incarnation, ang yuta, ang tao, ang Diyos, Diyos. Pero in the time of incarnation, ang Diyos nahimong tao. Ang Diyos gidala diha sa tao. Si Jesus ang magtatambag nga kahibulungan. Siya mao ang Diyos nga makagagahom. Amahan siya nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigdait. Aron mahimong bugtong talagsaong gobernador. No? Mahimong bugtong talagsaong gobernador. Mao ni ang iyang pagpakatao. Unya mabutang sa iyang abaga, mabutang sa iyang abaga ang pangagamanan sa tulo ko sang Dios. Kini Hesus. Siya ang atong manluluwas. Kinsa iyang ngalan? Emmanuel. Praise the Lord. Kung walay tao, walay tao, ang Dios dili mahimong makigubat sa tao. Busa gilalang niya ang tao. Tungod sa paglalang niya sa tao, o tungod sa pagpakatao,
ang Dios makapakig-uban na diha sa tao. Ang Dios gidala na diha sa tao. Ang Dios, si Jesus mao ang Dios tao. Nausa, nasagol o natagi diha sa tao ang Dios. Praise the Lord. Pero makasusubo mga igsoon. Kaya sa Kristiyanidad, ang nakita nila kalabot sa pagpakatao, dili man ang pagdala sa Dios nga sa tao. Ilang nakita ang katugsanan, kaluwasan, no? O sa ato pang morning revival, for the enjoyment of Christ as the Passover Lamb. Mo na ilang nakita. Pero wala sila kakita nga sa pagpakatao sa Dios. Gidala ang Dios niya sa tao. Ang Dios karon makapakig-uban na sa tao mga igsoon. Doon na tayo Emmanuel. Pero sa usa ka bahin labihan ka makasusubo. Kay kining pagpakatao sa Ginoo na corrupt. Kani karon dunay coming ang celebration nila sa Christmas. Pag-celebrate sa pagpakatao sa Ginoo. Na ako'y daghang usahay ang mga magtotoo, maapektahan po. Na ako'y pagsidlak-sidlak sa balay. Daghang mga butang na makaapektar. Pero unsa may lintunganay nga tuyo sa Dios sa iyang pagpakatao. Buot niya nga madala ang Dios diha sa tao. Buot niya nga makabatunta og Emmanuel mga igsoon. Kining atong Ginoo maoy ang iyang pagpakatao gikalipayan pag-ayo sa Dios tungod kay ang Dios nadala diha sa tao. Nga igsoon dili lang ang iyang pagpakatao. Bisan pa sa iyang pagpabautismo. Nalipay ang Dios. No, sa iyang pagpakatao dito sa mga magbalantay sa karnero, doon ay pagsadya. Okay? Gipakita sila sa pagsadya sa mga manununda tungod kay natao ang atong manluluwas. Pero sa pagbautismo sa atong Ginoo, ingon siya, doon ay tingog gikan sa mga langit nga niingon. Kini ang akong anak nga pinalangga. Naa niya ang akong kalipay. Sa dihang gibautismohan siya, ingon ang Ginoo, kini ang akong anak nga pinalangga. Naa niya ang akong kalipay. Gikalipayan sa Ginoo, sa Dios. Bisan pa ang pagpabautismo ni Kristo. Ngano man, tungod kay kini ang bautismo nga iyang giadtuan una pagtagbo sa pagkamatarong sa Dios. Sa laing bahin mao ni ang gikahimut-an sa Dios. O kini nagpadayag ang bautismo nga iyang gibautismo, nagpadayag ni siya sa iyang kamatayon. So sa iyang pag-alagad, ang Ginoo nag-alagad diha sa kamatayon aron ma-enjoy sa uban ang pagkabanhaw. Labihan ang kalipay sa Dios diha ni Hesus. Tungod kay kini Hesusa ni ilang nga diha sa iyang kaugalingon wala siya kahimuan o nga kinahanglan siya nga magtagad lang sa Dios nga nagpadala niya. So, dili lang sa iyang pagpabautismo nalipay ang Dios. Bisan pasad sa iyang pagkabanhaw o sa iyang glorification, pagkahimaya, doon na sa ilabihan kalipay ang Diyos. Dito sa Mountain of Transfiguration, sa nausap ang dagway ni Kristo, katong pagkausap sa iyang dagway, naghulagway ito sa iyang pagkabanhaw. O katong iyang pagkabanhaw, no, katong samtang naglakaw sila sa Emmaus, nag-refer po ang iyang pagkabanhaw, ang pagkahimaya sa iyang pagkabanhaw. No, sa diha na usab ang iyang dagway. Ingon siya sa 17:5. Ani karon dunay tingog gikan sa panganod ni ingon. Kini ang akong anak nga pinalangga. Kaniya naa ang akong kalipay. Adtong panahona nga na-transfigure ang atong Ginoo. Gisulti sa siya sa Dios. Nagpakita ni nga dunas ang Dios nahimuot og nalipay sa pag-ayo. God is happy in the resurrection and glorification of Christ. Kining letter F, ika-unong. Nalipay ang Dios sa dihang ibalik kaniya ang anak nga mausipon.
Kining anak nga mausikon nailhan man gyud nato ni sugilanunan nga prodigal son. No? Pero dapat makaila pud ta na kining istoryahan. Story ni siya not only of the prodigal son but much more of the happy father. Sa malipayong amahan nga nisugat sa iyang anak samtang ang anak nga mausikon human niya nakabsan siya sa daghang mga butang ug daghuna-una dili sa iyang amahan kundi dili sa katigayunan sa iyang amahan. Nibalik pagbalik niya wa pa siya kakita sa amahan, layo pa siya. Gisugat siya, gidagan siya sa amahan o gigakos siya. Unya giilisan, gi-prepare siya dayon ingon siya magsadya ta, mangaon ta og magsadya. Ang atong Dios sa kasadya. Kinsa man ning prodigal son, kining anak nga mausikon. Ang anak nga mausikon mao ni ang mga unbelievers. Mao sad ni ang mga backslider, mga ni pahilayo sa Dios, mga na-discourage, no? Kining mga unbelievers kung mubalik sa Dios, labihang kalipay sa Dios. Kung ang mga na-backslide, no? Kung kita nalayo sa Dios, kung mubalik pa sa Dios, ang atong pagbalik sa Dios, labihang makahatag sa Dios og dakong kalipay mga igsoon. Once mubalik ta niya, mudagan ang Dios, mugakos nato diha sa kalipay. Letter G. Dili lang kalabot sa atong Ginoo. Karon sa letter G, kining gikahimutan sa Dios. Kining gikalipayan sa Dios. This is wrapped up in us. Kita maoy recipient aning tanan mga igsoon. Ingon si Pablo sa Galacia 1:15-16, nahimutan sa Dios nga ipadayag ang iyang anak kanako. Gikalipayan sa Dios. Nalipay ang Dios. God is happy sa dihang gipadayag ang iyang anak kanato. Kini pagpadayag sa iyang anak nato, mao ni mohatod nato sa pag-anak pag-usab, mao ni labihan ang manulunda nga kining niang mag-awit sa kalipay kung dunay usa nga maghinulsol. No? Then kung maglabi pod nga mapaila din si Kristo sa ato, labihan pod nga mohatag ni og kalipay sa Dios. Mao ni mangutana unta ta, Lord, kinsa man ka Ginoo? Ginoo, ipadayag og dugang, no? Ang imong kaugalingon nganhi kanako. The more siya nga mapadayag dinhi nato. The more sadta mga igsoon nga mahimong sentro, mahimong dunay link sa pagbuhat sa Dios sa yuta, sa pagbuhat niya sa tao, bisan pa sa pagpakatao, sa pagkabanhaw sa Ginoo, sa pagkayab sa Ginoo, mahimo siyang matinuod din hinato kung labi siyang mapadayag din hinato. Unya dili lang kung mapadayag din ang anak nato o sa hingpit natang madala ngadto sa pagkaanak sa Dios. Mao ni atong ipaabot mga igsoon nga moabot kita ani, no? Nga mapadayag gyud ang pagkaanak sa Dios. Dili lang ingon nga anak ta sa Dios kana yung sonship, maturity. Magtuman manggod ni sa gikahimutan sa Dios nga makabaton og daghang anak nga hiniusang pagpadayag niya. Gidala nata sa anak nga gipadayag kanato ngadto sa kahulugan sa yuta, sa tao o sa nagpakatao, gilansang sa cross o nabanhaw nga Ginoo. Letter H. Malipay ang Dios. Praise the Lord. Mga igsoon, malipay ang Dios. Mapuno siya sa emosyon. Kung ato siyang tugutan yung mubuhat sa sulod nato. Malipay ang Diyos. God is happy to operate in us. Malipay ang Diyos nga mubuhat sa sulod nato. Sa pagbuot o sa pagbuhat alang sa iyang gikahimutan. Mao ni ang atong kinabuhi. Mao ni ang atong Kristohanong kinabuhi. Ang gustong Kristohanong kinabuhi man nga dunay kalipay pinaagi sa pagtugot sa Dios nga mubuhat sa sulod nato sa bisan unsang kahimtang o pinaagi sa sangkap sa kinabuhi
diha sa lawas. Ang resulta ani mahimong malipayon ang kinabuhi. Daghang tag mga butang nga makapag-uol nato sa atong palibot. Ang yawa gidaot pa sa daghang paagi, physical o spiritual. Pero ang makapalipay nato, maghimo nato malipayon, tugutan nato ang Dios nga mubuhat sa sulod nato o magpahimulos ta sa sangkap sa lawas pinaagi sa prayer and petition. Ang kalipay nato sa sulod, at mailhani mga igsoon, ang kalipay nato sa sulod, dili kanang magisingisi ta sa gawas. Kanang sulod no natong kalipay, bisan unsay atong kahimtang, kung naa ta ana, mailhana nga nagkinabuhi o naggawi ta uyon sa gikahimutan sa Dios. Kung wa gani tay sulod nung kalipay, sa bisan unsang kalipay, sa bisan unsang kahimtang nato sa palibot o sa gawas, mga igsoon, dapat ta makaamgo. Bas nalayo na ta sa paggawi sa gikahimutan sa Dios. Usa ni sa murag meter nato kung naa ta sa paggawi sa gikahimutan sa Dios, kung naatay kalipay sa sulod. Ato yung tagdon kalipay sa sulod ng igsoon. Kaya ang basahon sa Pilipos, gisulat ni Pablo sa bilangguan, di siya angay maglipay dito. Pero kana lang basahon na, no, naglabihan ang iya pag-awhan nato nga magkalipay. Naghisgot man dinoon siya sa pagsinati o pagpahimulos kang Kristo nga mosangpot sa kalipay. Kini basahon na, basahon kini tugob sa kalipay o pagkalipay. Dili excuse ang atong kahimtang nga dili ta magkalipay sa Ginoo. Basta naa ta nagkinabuhi o nagawi uyon sa gikahimutan sa Dios. Bisan unsa pay atong kahimtang, maka-enjoy ta sa tinud-anay nga kalipay sa sulod. Sa letter I, malipay ang Dios nga makabaton og tawo sa Dios. Praise the Lord. Malipay ang Dios to have the man of God. Unsa man ning tawo sa Dios? Ang tao sa Dios, nagkinabuhi sa Dios, gikinabuhi niya ang Dios, aron mabatunan ang Dios sa pagkausad niya sa Dios. Ang tao sa Dios wa nagtagad sa iyang panghuna-una ug unsay maayo ug gusto para niya. Wala nagsigig usaba kanang pag-anos palibot, ang iyang gitagad pag-ayo. Gitagad niya ang pagkinabuhi sa Dios. Nagkinabuhi sa Dios, gikinabuhi ang Dios aron mabatunan niya ang Dios diha sa pagkausa niya sa Dios. Kinsay atong pattern ani? Si Jesus nga Nazaretnon. Praise the Lord. Siya mo ay sukaranang subanan sa tao sa Dios nga nagkinabuhi sa Dios. Niingon ang Ginoo nga wala siya moanhi aron magbuhat sa kaugalingon niyang kabubuton o nagtinguha ba sa iyang kaugalingong himaya. Unsa iyang gihimo? O naghimo siya sa kabubuton sa amahan ug alang sa himaya sa amahan. Himuon nga ni nato si Kristo nga atong kinabuhi nga linansang sa cross aron mapadayag siya sa kinabuhi sa pagkabanhaw. Masinati nato siya isip nagpuyo sa sulod o nagahom sa pagkabanhaw aron makadumili ta sa atong kabubuton o himaya. Kung ato ni siyang pahimuslan, no, kini Hesusa, mahimo siyang energizing factor nga mo-supply nato nga makadumili ta sa kaugalingon natong himaya. Letter G. Unsa may gikalipayon sa Dios? Malipay ang Dios. Praise the Lord. Malipay ang Dios sa dihang mukaon ta ni Kristo. So dapat mangangaon kita mga igsoon. No, depende sa level o asa ta dapita, enjoy na to si Kristo. Lam, mana or abot sa maayo ta. Ang importante, basta kay mukaon gyud ta ni Kristo, makapalipay ni sa Dios. Unya kung malipay ang Dios, kita sa makabati og tinuod nga kalipay mga igsoon. Si Kristo ingon nga espirituhanong kalan-o nato aron mabuhi ta tungod niya. Ang pagkaon nato ni Kristo, pagkaon man sa iyang mga pulong. Sa paggamit sa atong espiritu, ayaw nang sige lagtuon, ayaw nang sige kinahanglan ta magtuon, kinahanglan ta magano. Pero kalabot sa pagkaon, i-exercise nato ang atong gianak nga espiritu sa pagpahimulo sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa pag-ampo basa o pagpamalandong, music, no, giisgutan ni music.
sa iyang mga pulong aron mahimo kining pagmaya o kalipay sa atong kasing-kasing. Nya resulta ni mabuhi ta tungod ni Kristo. Kining mabuhi ta tungod ni Kristo nagpasabot ni nga nagpalagsik nga elemento ni Kristo mahimong sangkap aron makakinabuhi ta ni Kristo. Nganong makakinabuhi ta niya? Tungod kay dunay makapalagsik nga elemento ni Kristo nga ato napahimuslan diha sa puno. Letter T. Malipay ang Dios. Ganiha mukaon ta sa pulo. Karon ang gikalipayon sa Dios, He is happy kun adlaw tang malig-unan. Mga igsoon, dili panahon na sa churches fellowship. Dili panahon na sa atong dinagkong meeting. Adlaw tang malig-unan sa atong tao sa sulod. Para makabalay si Kristo sa atong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Ang atong tao sa sulod, unsa man ni? Mao ni ang gipanganak pag-usab nga espiritu nato nga naay kinabuhi sa Dios isip kinabuhi niini. Labitang muduol sa pulong, labitang malig-unan. Adlaw-adlaw lig-unon unta ang atong tao sa sulod alang sa kalipay sa Dios. Letter L. Malipay ang Dios sa dihang magpabilit ta sa atong espiritu o magtagad niini. Mga igsoon, natay usa ka safest place. Natay adtuanan, kining atong adtuanan mao ang atong espiritu. Dinhi ang tulo sa Dios. Ato yung tagdon ang atong gianak pag-usab nga espiritu. Unsa na to pagpabilin? Moduol ta sa pulong, magbasa ampo, unya dinhi bisan sa pag-ingon nato nga ang Ginoo gihigugma kanako o mutawag ta sa ngalan sa Ginoo makalisot ta o makapabilin ta dinhi. Sa Juan 15:4 sa pag-ingon sa Ginoo nga pabilin mo nako. Kining nako asa naman ni siya? Kining nako, kining Ginoo, kining atong pabilinan naa sa atong espiritu kining kahibulungan nako. Praise the Lord. O sa maanaa ta niya sa pagkaanaan nato sa atong espiritu, may suon kung naa ta sa atong espiritu. Ang atong kahimtang sa palibot. Tanang buhat sa yawa. Bisan pa ang yawa mismo, si Satanas mismo. Walay bisan unsa. Walay luna. Walay higayon. Walay paglaom. Walay posibilidad sa bisan unsa ang magbubuot ning kalibutana sa sulod nato. Unsa gyud ka mahinungdanon. Dili lang ni maghatag og kalipay sa Dios. Maghatod po nato ni sa siguradong dapit mga igsoon. Dili lang personal nga maglipay ta, nga malipay ta ubad sa kalipay sa Dios. Pinaagi sa pagbansay sa atong espiritu. Gikalipayan sa Dios nga moalagad ta niya mga igsoon. Ayaw pag-ingon, usanay akong talanton. Karon mao ni panahon sa one talented ones. Gikalipayan sa Dios sa dihang moalagad ta niya. Ingon nga ulipon sa pagkinabuhi nato diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa pagkamataro. Tagdon gyud nato ning atong konsensya. Tagdon gyud nato nga wala tay bikil sa Dios o wala sa tay bikil sa mga tao. Kung doon na tay pagkamatarong, mo resulta ni siya og kadait, dayon kung doon na tay kadait, doon na tay kalipay diha sa Espiritu Santo. Makapahimuot kini sa Dios. Dili lang sa Dios, giaprubahan kini sa mga tao o mag-amping kini sa pagkaosa sa iglesia alang sa praktikal nga kinabuhi sa lawas. Letter M. Malipay letter N. Malipay ang Dios sa diyang mosimba ta niya. Ang Dios nangandoy og magsisimba. Nasa Juan 4. Nalipay gid siya. Nangandoy gid siya ang klasiya sa magsisimba. O sa unahan matagad pa ni og ayo sa mga igsoon. Sa dihang mosimba ta niya, dili sa atong huna-huna, dili sa atong unsay atong iplastar-plastar, no? Kundi sumala sa atong pag-enjoy sa Ginoo diha sa espiritu, sa atong paghago diha sa Ginoo.
No, kanang timahimutang magsisimba diha sa realidad. Kini mao ang gikalipayan sa Ginoo. I-drive out pa ni hisgutan nga ni Juro sa atong niagi. O kalabot sa atong Lord's Table meeting. No, muadto ta unsa may kinsa may tinud-anay nga nagsimba. O nga nagsimba sa Dios nga dili lang mo sulti-sulti, awit-awit, kundi doon na gyud tay dala nga para espesyal nga para sa Dios. No, pinaagi na siya sa atong paggawi diha sa Ginoo matag adlaw, sa atong pagtugot niya nga malig-unan ang atong tawo sa sunod, sa pagbansay sa atong espiritu, makasimba ta sa Dios diha sa espiritu. Na sentro o gituman ang walay katapusang pamatigayon sa Dios sa nasagol nga espiritu nato mga igsoon. Kini mo sentro. Ang Dios ng espiritu nasagol sa atong tawhanong espiritu karon, praise the Lord. Usa na ni siya ka espiritu. Letter O, malipay ang Dios sa dihang mausa taniya sa iyang pagpangalagan. Karon siya mao'y nangalagad in his heavenly ministry. Dayon malipay siya kung mausa taniya. Dili lang di ay kay kita mao'y magpaalagad. Malipay siya nga makig-uban ta ni Kristo sa iyang heavenly ministry. Alang sa pagtuman sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Asa man natumong ning pagpangalagara, dili ni sa butang nga husto og sayop, makaayo or dili, kining pagpangalagara na sentro sa usa ka butang. Asa ni na sentro sa pagpangalagad sa Ginoo nga nagtagad lang sa Dios nung pagpaambit sa tulo sa Dios. Ato yung tagdon ang pagpaambit sa tulo sa Dios. Kita magdawatan sa Dios nung pagpaambit. Dahil sa atong pagdawat, gamiton ta niya as channel nga makapaambit punta ngadto sa uban. Mao ni ang atong pakigusa diha sa pagpangalagad ni Kristo alang sa iyang pamatigayon nga makapalipay pag-ayo sa Dios. Pakalawas diha ni Kristo og naamguhan ingon ni Espiritu nganha sa piniling katawhan niya. Letter P. Mahimong unta ta mga tawo nga diha nato o ni atong dabgo mga igsoon. No? Mao ni atong pangandoy. Mahimo unta ta mga tao nga diha nato. Pinaagi nato. Ay nang uban. No? Ayo pagtagad pag-ayo sa uban dapat magtagad ta nga maka-appeal kita mga igsoon nga diha nato. Pinaagi nato ug tungod nato mabatunan sa Dios ang iyang gikahimutan. Desidido gyud unta ta. No, mga one gifted ones, mga katong one talented ones. No, dili ta magkukunokon. Mahimo gyud unta tang desidido nga makaangkon ta sa dungog nga gikahimutan niya sa pagkausa nato ni Kristo nga ni sakripisyo sa iyang kaugalingon. Requirement ni para ta maka-apil ani moadto gyud ta sa kamatayon ni Kristo. Sa kaugalingon niya dito sa cross, ang resulta sa atong pakigusa sa iyang kamatayon makapalubwag bag-ong bino sama sa atong Ginoo nga mulipay sa Dios o gipablosan og sa mga tao. Letter Q. Katapusan na ni mga igsoon, no? Malipay ang Dios sa pagkahimaya nato. Ang pag-antos ning panahona mao ni sukdulan na. Mao ni katapusan ang gyud kining pagkahimaya. No, labihang kalipay dili lang sa Dios nato pod mga igsoon anong panahon na. Ang mga pag-antos dapat tang ma-impress, no, sa sinultihan ni Pablo nga ang mga pag-antos ning panahon na karon dili takos itandi sa malabot nga himaya nga ipadayag unya nga hinato. Kay ang mabalak-ong pagpaabot sa kabuhatan, bisan ang kabuhatan nag-agad nato. Mahimnamon yung naghulat sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. Ang kabuhatan mismo mapahigawasan sa pagkaulipon, sa pagkadungog, pagkadunot ngadto sa kagawasan sa himaya sa mga bata sa Dios. Kay nasayod ta nga usang nagagulo o nagantos sa kasakit sa pagpanganak ang tibuok kabuhatan hangtod karon. O dili lang kay kanara. O dili lang ang kabuhatan, bisan kita mabati man nato, no? Kung dili kita sab mismo nga dunay mga unang bunga sa espiritu, bisan kita mismo nag-agulo sab sa atong kaugalingon, mahinamong naghulat sa pagkaanak, sa pagtubos sa atong lawas.
Amin. Tungod sa panahon mga igsoon, dinhira ko taman